Genesis Kapitulo 21. Gipanalanginan sa Ginoo si Sarah sumala sa iyang gisaad o nagsabak siya og nanganak og batang lalaki sa dihang tigulang na si Abraham. Natawo ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios, ginganna ni Abraham ang iyang anak o gisaa. Sa walo na kaadlaw ang bata, gituli siya ni Abraham sumala sa gisugo kaniya sa Dios. Usa ka gatos katuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaak. Niingon si Sarah, gilipay o gipakatawa ako sa Dios. Mga tawa ang tanan uban kanako, inigkasayod nila ni ini. Unya, midungag siya sa pag-ingon, kay kinsay makasulti kang Abraham nga ako makapasuso pa, apan ako nanganak og batang lalaki, bisag tigulang na si Abraham. Nagtubo ang bata o sa adlaw sa pagkalutas niya. Nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni Ana, si Ismail nga anak ni Abraham o ni Hagar, nga Ehiptohano nagdula uban kang Isaak nga anak ni Sarah. Sa pagkakita ni Sarah ni ini, giignan niya si Abraham. Pahawa at kining ulipon ng babae o ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak kay ang akong anak nga si Isaak mauray angay manud ni ini. Nagkapaguol kini pag-ayaw kang Abraham kay si Ismail iya man usab nga anak. Apan ang Dios miingon kang Abraham, ayaw kaguol sa bata o sa imong ulipon nga si Hagar. Buhata ang gingon kanimo ni Sarah kay pinaagi kang Isaak. Maimo ang mga kaliwat nga akong gisaad. Hatagan ko usab og dagkong anak ang anak sa ulipon. Aron mahimo silang nasod kay siya usab imumang anak. Sayo sa pagkabuntag, gihatagan ni Abraham si Hagar og kalanon og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasungay niya ang bata kang Hagar og iyang gipalakaw. Unya milakaw si Hagar og naglatagaw sa kamingawan sa Berseba. Sa nahuddan na siyag tubig, gibiyahan niya ang bata ubos sa usa ka sampinit. Og milingkod siya sa dapit nga may mga sagatos ka metros ang gilay-on gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ako makaako pagsud-ong nga mamatay ang bata. Unya samtang naglingkod siya dito, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata o gikan sa langit ang anghel sa Dios, misulti kang Hagar. Hagar, nganong naguol ka man? Ayaw kahadlok, nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog. Lakaw, kugusa siya o pahiluma. Himuon kung dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Unya, gipakita sa Dios kang Hagar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay o gipuno niyag tubig ang sudlanan o gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod niya midako siya. Nagpuyo siya sa kamingawan sa paran o nahimo siyang usa ka batid nga mga ngayam. Nagpili ang iyang inahan o usa ka Ehiptohanon nga iyang pangasawunan. Niadtong panahuna, si Abimelek uban ni Pikol, ang general sa iyang mga kasundaluhan, miadto kang Abraham. Og miingon siya kang Abraham, ang Dios nagauban kanimo sa tanang mga imong gibuhat. Busa, panumpa dinhi sa tubangan sa Dios nga ako o ang akong mga anak o ang akong mga kaliwat dili nimo limbungan. Tinud-anon ako kanimo. Busa, ipanumpa nga ikaw magmatinud-anon usab kanako og niining yuta nga imong gipuyan. Miingon si Abraham, ipanumpa ko. Si Abraham misumbong kang Abimelek bahin sa usa ka atabay nga giilog sa mga sulugoon ni Abimelek. Si Abimelek miingon, wala ako mahibalo kung kinsay nagbuhat ni ini. Wala mo ako sultin bahin ni ini. Karon pa ako makadungog ni ini. Unya, gihatagan ni Abraham si Abimelek og mga karnero og mga baka og unya naghimo silag kasabutan. Nikuha si Abraham og 7 kabuok nating karnero nga babayi gikan sa iyang panon. Unya nangutana kaniya si Abimelek, nganong gihimi mo man kini? Si Abraham mitubag,
dawata kini pito ka buok nating karnero nga bahi. Sa pagdawat mo niini, imong gipasabot nga ako ang nagkalot niini at abaya. Og busa gitawag og Berseba ang maong dapit kay didto man sila magpanumpaay. Tapos mahimo nila ang kasabutan dito sa Berseba, si Abimelech og si Picol na mauli sa yuta sa mga Filistihanon. Unya nagtanom si Abraham og kahoyng tamarisko dito sa Berseba og iyang gisimba si Yahweh, ang walay katapusang Dios. Mipuyo si Abraham dito sa yuta sa mga Filistihanon sa dugayng panahon.